Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay ang iyong mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon ni ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilangoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Doon na kayo sila si Bebet ug Teresa sa kagulingon nila ni Teresa. Diyang nakita nilang sakyanan ni Emil. Dali-dali nga gipahunong ni Bebet ang news patrol ug dali kayong nanawag si Teresa. Puno sa kinangup nga giduol sa dalaga si Emil. Apan natumba kini sa gilingkuran ug dinhi pa masuta ni Teresa nga patay na si Emil. Nagkagubot ang mga silingan ug nag-abot-abot ang ambulansya. Ingon man ang mga kapulisan. Sila rin si Teresa ang gibantayan nila ni Chef Leo. Apan, nakakitag paagi sila si Teresa aron malipat sila si Leo. Ug bilahos dayon sila si Teresa sa gitagwan ni Alan. Apan binangoy-goy si Teresa. Nagabot sila si Roger uban ang mga pulis. Ang tinuod ay wa na si Alan sa maong dapit. Makiksulti ni Alan. Pinaagi niya, masulbad na ning tanan Teresa. Ug magpuyo na mong malinawon si Alan. Hain si Alan. Hain si Wala Alan. si Alan. Napalayo og samot si Alan tungod sa kalisang. Wa kita'y makita nga Alan. Nagsulti ka ba's tinuod, Tess? Tumag ako, nagsulti ka ba's tinuod? Siksik ka ninyo ang tanang palibot ng dapita ug ang tanang suok ni Bayang. Tubig, Teresa. Dawatan ng tubig. Naami ka og galingong tubig. Tubig ni mo, Tess. Oh, dawata. Chief, Naibaw ko nga gusto kang makisulti ni Teresa, George. ikaw lang una niya pagkiksulti, Chief. Lakaw-lakaw lang ko dinis palibot. Magkuyog tang duha nga magkaulakaw sa palibot, sir. Excuse, Tess. Maginaot mi nga masuti kas dito sa buot masayran sa hepe. Aron masulbad na din tanan, aron masulbad na din tanan, aron masulbad na din tanan. Masulbad na din tanan. Mga langit. Teresa? Sorry, Chief. Igo ko lang dito man ang hangi usa sa katawo nga sa pagkakaroon. Mauna lay buhi sa pamilya.
Nagtuman lang ko sa gihangyo ni Alan nga dili ko mosulti ni bisan kinsa. Nga niara sila din sa Emil magtako. Mao gihapon ang imo pangutahan nga nung nagpadako sa hangyo ni Alan. Nga bisan ikaw dili pasultihan. Mao gihapon ang akong tubag. Nakita ko ang makaluluing kahimtang ni Alan nga naghangyo gyud ako. Nga wa ko'y tug-anan nga niara day sila dinhi. Unsay pagtuo ni Alan? Ganong iya magatong gibuhat? Bation iyang dako siyang luwas. Kaysa may laing mahibaw nga dinhi siya magtago-tago. Bisan ako nga usa ka hipi sa tigpatuman sa balaod. Igo ko lang gituman dayon ang iyang hangyo pakiluoy. Nga di ko musulti kun hain sila magtago sino ibig. O karon, unsa na may nahitabo? Unsa na nahitabo? Nagkahatag bang pagpugong ang inyong paglimod dihang gipatay si Emil? Tubag ako, Teresa. Nato nga wala to'y pasusi kini dapita nga dili raman untag kay nilayo sa syudad. Bisan kinsa nato ang magtuo nga dinhira na isla napita magtago si Emil ug si Alan. Ning gayon na nagsulti gid tinuod si Teresa. Wa na din si Alan. Nga kasulti ka ba na? Nga kasulti ka na? Nga kasulti Kay labing siguro misamot og maayog nervyo si Alan dihang gibalitaan ni Teresa nga patay na si Emil. Maong pag-ani ni Teresa dinhi, wa na niya maabti si Alan kay magpalayo na gyud kini. Mutago na sa bugnaay lugar o higayon ang magpalayo o mutago siya nga bisan sa Teresa dili angay may baw. Wag ko mahibaw, Chief. Kung di ka gihapon mo tukan, unsaon na pagtabag sa kapulisan ni Alan? Unsaon man pagproteher sa Wa kapulisan na ni gyud ko Alan? mahibaw, Chief. Bisan unsaon pa ko ninyo. Wa na ko mahibaw kung hain karon tago si Alan. Kung kamo nagtinguha sab sa kaluwasan o kapanalipdan si Alan, unsa naka ko, Chief? Nahibaw mo nga no og unsa hinungdan. Nga murag mamatay na sab ko ani hitabuan sa kahadlo. Tungod sa kahimtang karon ni Alan. Chief, may dako kong katungod sa pagsusi-susi. Kung unsa nagkahimtang ni Alan kay ikaduha ko niyang kinikanan. Ikaduha ko niyang kinikanan. Oo, ikaduha ko niyang kinikanan. Mga niyay akong sugyot o hinaot pa unta makahatag kinig o iya na ito kalinaw. Nagay mga sakop, Chief, di ba? Palihukon mo lang silang maayo, basin pag makahatag kini natong paglaom nga mahibawaan o makitaan yun ang akong anak-anak. Patay na si Pari Amado. Si Emil na lang unta may silbing makalantaw-lantaw. Oo, makalantaw-lantaw ni Alan. Apan namatay ra sa gihapon si Emil mo nga ako na lang yun. Kung buot yun itong sabton, ako na lang yun ang tao nagnahibilin silbing musapupo sa mahanong kaakuhan ngadto ni Alan. Maura sa mga kong anak na si Roger. Isip igsuon sa bunyag kaakuhan no sa ni Roger nga musapupo kang Alan aron makita nga luwas ang iyang kahimtang. Dili ba? Dili ba? Dili ba, Teresa? Ang ako ulang utang ihangyo, labi na ni Teresa. Kung kamong mga sibilyan magpakita og way interes nga mopahibaw o mosulti sa tinuod, unsa man man ang pagsubad sa mga kaso nga sama nini? Makamahay ko ni Teresa. Ngano? Kung misulti pa unta siya sa tinuod, dili unta mo sangko ang mga hitabo nga ingon ani. Ang makaluluoy kayong nahitabo ni Emil. Pas lang bahin sab. Dili sab nako mabasol si Teresa kaigo lang siyang misanong. Igo lang niyang gisunod ang hangyo sa lalaki nga mahinundanon kaayo sa iyang kinabuhi. Sabton sab nato nga tungod tingali sa kanerbyoso ni Alan, wa na siya makahuna-huna og unsay hustong buhaton. Naaman unta mong mga pulis. Niya masapunta ni si Papa Sixto nga diha dayon sa tanang higayon makatabang ni Alan, makalaban ni Alan apan sa mao gyapon pagsabot ato gyapon siyang sabton nga dili na makunahuna og tarong tungod sa iyang kanerbyoso.
Sorry, Teresa. Basin makaingo kang gilisod-lisod. Wa ko maghuna-una, anak. Angay lang kong lisod-lisod sa mga tinugyanan sa balaod kung usa pa ka kriminal ang akong gilimod. Apan dili kriminal si Alan? Sila mao'y biktima sa mga kriminal. Beth? Beth! Diyan ako. Tess. Excuse. Tess, Maisulti ka, Jer. sunod higayon palihog sultihimi kung may bago kang masayran bahay ni Alan. Kung sa kadako ang gibati mo kabalakas kahimtang karon sa kong igso, mahimong milabaw lang kagamay o kami maoy milabaw o gamay. Inuntampo nga mauro tagibati nga kahingawa o kabalaka ingon man kadlok tungod sa naitabo sa pamilya ni Alan ug sa kang Alan mismo. Nga mauro natis. May lain ka pa bang isulti? Mauro na palihog. Lain may akong bati ang Teresa pagkakaroon. Murag nahibaw siya kita, Roger, mo'y nagpatay sa amahan ni Alan. Murag nahibaw sa Teresa nga dili kita mohunong ang tumamatay si Alan. Mauna ang ako na masalbahan, mauna ako na masalbahan. Kung diin man may bawas, Teresa. Sino si Teresa? Kisa misultin, Teresa. Si Alan! Si Alan! Leo. Layo na kayo sa tinuod ng iyong pagagpas, Sixto. Makaduda kayo ang mga sinutihan ng mga linahog ka na Teresa. Mao kanay akong nakita og nabati ni kaniya. Hello? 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 Oh, hello. Kinsa ni? Hepe? Si Alan? Kisa. Si Alan. Alan, haid ka man karon. Gipakita ka na mo tungkol sa naitabo ni Mel. Haid ka man karon, Alan. Honest tanan. Palihog. Dili ko gusto nga maapil si Teresa. Iwa siya labot. Magpalayo ko siya. Matago ko. Ayaw ka na buhat, Alan. Ganun magpalayo ka man. Ni ako, ni Akmi, ang damanalipo ni mo, Alan. Naukay kami tungod sa naitabo. Musabot ka piligro o delikado ang imong kahintang kung magpalayo ka na hilon. Inangan ni ako, Hebe. Inasama niya si Roger ni Amidua. Ihatag ka na ko ni Sixto, Alan. Hello? Alan? Salamat sa inyong gibating kabalaka. Ug sa inyong pagpagkapana. Pasiksto. Ayaw pagpasalamat, Alan. Ikaduha mo akong amahan. Anak ko ikaw, Alan. Katugdanan ko usab ka magtanaw sa imong kasiguruan ug sa luwas mong kahimtang. Dili na kami mahimutang tungod ani mga hitabua, Alan. Lakip si Roger ang imong igso. Ambi. Alan? Salamat, Roger. Kini, hain ka magkaroon. Anaon ka na mo. Kung mahadlo ka, na mo gawas alam magpakita ni amis papa, ni ang hipis ka pulisan, Alan. Yung kadlok ni amin mo laban o magpakamatay tungod ni mo. Salamat kay Jer. Ayaw pa salamat, Alan. Hain ka karoon. Sultihimi, kung hain ka, kaya naon ka na mo, luwason ka na mo, Alan. Alan, sulti, hain kang napita, Alan. Hain, Alan. Alan? Alan? Alan! Ayaw na. Kunwa na siya. Ilog kay makitaan na nato siya.
Gi-off niya. Saway mo cellphone, Leo. Oh. Gitawgan ako ang iyahang numero. Ganun. Wala siya. Labing siguro. Gilabay na ang mga numero. Aron, di na kita makakontak niya. Dili na siya makakontak, Jor. Nagingon siya. Dili ipasabok si Teresa. Kay wa nyo kuno gilabot si Teresa. Oh. Nagbarong pa man mo niya. Wagianan sir. Oh, palakay na mong balik. Mura mo mong pakudak niya. Suk. Paantaw lang na si Alan. Kinahanglan yun. Huh, mga langit. Mabay pagkabot nila ni Teresa sa punerarya. Dili may bumusuot ko. Anilag ko din sa atbang sa punerarya. Pasiluwa ko, Emil. Pasiluwa ko nga maurag kini ako mahimo. Magpaatbang sa imong gihayaan. Nganong niya karaban dyan sa atbang. Nganong wakaman musud sa punarya. Ang Tommy Rogero, nailan ko niya. Unsay buhaton ni Alan nga giduol man siya ni Aljon mga higala at ang iyang upan pang mga sumpay ni gatong sugilanon ka naguluhan. Kagaw ni Kai sugilanon nga sinulat ni Fermin Coliantes Gomez, Director Algina Makita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Cesar, o laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.